Once again, good morning. Good morning. Today's gospel is ato makita sa libro ni St. John chapter 6, verse 60 to 69. Sayon na kayo makigdetach sa mga tao o mapalayo sa mga tao nga kabaluta nga walay sense nga kaistorya. Kabaluta nga bitaw masayang ang atong oras nga atong gigahin sa ilaha kay wala mo tay makuha kanila. Apan lisod kayo makigbulag o mapalayo sa mga tao nga nagdasig kanato sa matag adlaw nga mapadayon sa atong kinabuhi. Lisod kayo mobiya sa mga tao nga miunong kanato kung kita anaa sa kasakit o anaa kita sa mga pagsulay. This gospel talks about the disciples of Jesus deserted him because of his teachings that he is the bread of life. Kani nga ebanghelyo nagsulti mahitungod sa ang mga disipulo ni Jesucristo mibiya kaniya tungod sa iyang pagtulunan. Sometimes gadaw ta tungod sa atong pagkatawhanon. Ug dili na to ginatarong og sabot ang mga butang bisag kaya nato sabton. A simple example is kanang ginaistoryahan ta sa atong mga leaders sa ilang mga instructions. May bitawng bisag kaya nato i-comprehend, bisag kaya nato sabton ang ilang mga gipangsulti kanato apan wala ta mitry og sabot kanila. Let us first define belief and faith. So what is belief? Belief is simply something we take to be true. Imong gituohan nga tinuod, mao lang na siya ang belief. Kung unsa ang imong gituohan nga tinuod, kung unsa imong nakita nga tinuod, mao kana ang belief. But what is faith? Faith involves reliance and trust, and it endures in the face of doubts. Faith is the act of believing on things bisan wala pa nimo nakita or na-experience sa God. If you have your Bible, turn with me in Hebrews chapter 11 verse 1. It says, faith is confidence in what we hope for, an assurance about what we do not see. So, if gabasa mo sa inyong Bible, try to read Hebrews chapter 11, and it talks about kanang mga kahimuan sa pagtuo in the Old Testament. Ato makita dito kung unsa gid ang mabuhat sa atong pagtuo. Let us always remember nga walay makapahimuot sa Dios kun dili pinaagi sa pagtuo. Kaya moduol sa Dios kinahanglan gayud nga motuo nga adunay Dios. Ugantihan niya ang nangita kaniya. Hebrews 11 verse 6. Daghan kaayo mga milagro o mga maayong butang ang gipakita na sa Ginoo sa atong kinabuhi. Pero still gaduha-duha gihapon ta. O gatuo ta nga og dili gyapon ta gatuo. Bisag klaro na kayo nga kining butang nga gihimo sa Dios para kanato. Apan tungod sa bitaw atong pagkatawhan bitaw nga basig sa ako ron ning kaugalingon bitaw nga nakaya rin, nabuhat rin na ako tungod sa akong kagalingon. Wala na to gi-acknowledge ang mga butang nga gihimo sa Ginoo sa atong kinabuhi. In verse 62 sa atong gospel miingon, pananglit makita ninyong anak sa tao nga mokaya balik sa iyang gigikanan, mabugnaw balang gihapon kamo. Today God is kanang questioning us kung makita daw nato siya nga mokaya balik sa iyang kung asa siya nagikan, mabugnaw balang gihapon ta. It is the same nga, if we will see the good things of God, bisag nakita na nato sa itong kagalingon nga mga mata, still, nang makadir ba gyapon ta nga mubiya o kanang mabugnaw ang atong pagtuo kaniya? Many of the disciples of Jesus left him because they only believe on Jesus kung unsa lang ang ilang nakita. O ang ilang gihatag nga pagtuo is very gamay lang. Same with us, if God is talking to us, kanang dili nata kinahanglan mo question sa Ginoo kay God has the word of life. Ang mga gipangsulti sa Ginoo sa ato dili kini makahimo kanato nga kay bitawng mabutang ta sa alaot. Kanang gisulti kini sa Ginoo kay kanang naa kini kinabuhi. It is like a mustard seed nga kung gitanom sa ato mga kasing-kasing mamunga kini. Og dili lang ikaw sa imong kagalingon ang makabenepisyo kung dili pod ang mga tao nga anaa sa imong palibot. But the 12 disciples of Christ wala gyud mibiya sa iya because they acknowledge nga siya gyud ang anak sa Dios. Og advantage pod nga galakaw sila pirmi uban sa Dios. Kita sama sa 12 ka apostoles na Jesus. If ato i-acknowledge nga siya gyud ang anak sa Dios ug maglakaw ta uban sa Ginoo, it is not impossible nga masinati pod nato kung unsa ang mga nasinati sa mga apostoles sa Ginoo. They can perform miracles. Makaya nila ang mga butang nga
they think dili nila makaya. If katong giingon ni Father Azul one time nga, if we will take the yoke of Jesus Christ ug mauban ta kaniya kana bitong makaya nato kung unsa ang atong gituuhan nga dili nato makaya buhaton. As what Father Rex says last youth fellowship nga kita mga Kristohanon, we should not be allergic to share our testimonies because because being a Christian is like the way nga nagbaklay ta uban sa Ginoo sa tibuok natong kinabuhi. It is a daily choice. Kay God is giving us a free will to choose kung sunod ba ta sa iya or dili. Kung maglakaw ta sa Ginoo again, kanang we will experience good things in our lives. Og dapat proud ta nga mo share dito sa uban. Tungod kay na-experience naman nato ang gahom sa Ginoo, dili na ta angay mangita pa og lain. We should be contented with God. Kaya naa kaniya ang mga pulong nga naghatag og kinabuhing walay katapusan. If kanang na-experience na nato ang Ginoo, dili na kita angay nga mangita pa og lain. Kanang naa sa Ginoo ang pan sa kinabuhi, which is moy makapaayos to makasakit. Daghan kayo mga pulong sa Ginoo nga naghatag kanato kinabuhi apan tungod sa atong pagkagahig ulo, we are still choosing to choose the world against God. Miani ta sa simbahan because we acknowledge ug mituota nga anaa kaniya ang mga pulong nga naghatag og kinabuhi. It is very useless kung niani ta sa kalibutan apan wala ta mituo. Mura tag bitaw kanang gisayang ra natong oras sa wala. All we need to do is to open our hearts and mind because God is always speaking or talking to us. Ug ang mga pulong nga iyang gisulti kanato aduna gid kani kinabuhi. So balik-balik no nga ang pulong sa Ginoo adunay kinabuhi. So kung muanhi lang ta dinhi sa simbahan to kanang bitaw para lang gastuhon ang atong oras kay wala tayong magastuhan niini. Useless gid ang tanan. Like walay sense ang atong gianian dinhi. Sa katapusan mga igsoon, atong ikinabuhi kanunay ang mga pulong sa Ginoo. Ug mas budot-dot pata kaniya sa matag adlaw sa atong kinabuhi. And dili nato sayangon ang mga pulong sa Ginoo nga iyang gisulti kanato. Hinuon ato kining ikinabuhi to experience the goodness of God in our lives. We should always believe and have faith sa iyang mga pulong nga naghatag sa kinabuhi. Sa makausa pa may buntag og dalaygon ang ating Dios. Please stand.